Igsuon ang matag tao lahi-lahi og kinabuhi. Adunay tawo nga bright, adunay tawo nga dili kayo bright, adunay tawo nga nindot og trabaho, adunay tawo nga nindot og panginabuhian, adunay tawo nga nanegosyo, adunay tawo nga way negosyo, adunay mga tawo nga nagkalisod, naay hayahay, naay mga dato, naay nang hinubra ang kwarta, naay mga nindot silang mga profesyon nga nahuman sa ilang kinabuhi. Apan igsuon timan-i nag-ingon si Lord sa Proverbs 3 verse 5. Ingon siya, "Trust in the Lord with all your heart and do not depend on your own understanding." Igsuon, kung unsa man ang profesyon nga imong nahuman karon, kung unsa may naa sa imong kinabuhi karon, kung unsa man ka karon sa imong kinabuhi, igsuon timan-i nga salig, timan-i igsuon nga nag-ingon si Lord nga salig kaniya sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kinabuhi, sa tibuok nimong kalag, saligi gayud si Lord. Ug ayaw pagsalig sa unsay naa kanimo, ayaw pagsalig sa kaalam nga naa kanimo, ayaw pagsalig sa bahandi nga naa kanimo karon, ayaw pagsalig sa profesyon nga naa kanimo, tungod kay dili kana ang tan-aw ni Lord inig-abot sa panahon nga ikaw hukman na ni Lord sa imong kinabuhi. Ang tan-aw ni Lord mao ang imong kasing-kasing nga matinud-anon ngadto kaniya. Tungod kay nag-ingon sa 2 Corinthians 5 verse 7, "We walk by faith, not by sight." Nagkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili sa mga butang nga atong nakita. We walk by faith, not by sight. Nagkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili sa mga butang nga atong nakita. Igsuon timan-i nga ang mga butang nga imong naangkon karon, ang kinabuhi nga naa nimo karon, moabot ang panahon nga mawala, moabot ang panahon nga mobiya kaniana. Apan kung naa si Lord sa imong kinabuhi, dili useless ang imong kinabuhi nining kalibutan. Kay sa tinuoray igsuon, sa diretso o sa laktod nga pagkaistorya, kung layo ang imong kinabuhi sa Ginoo, useless ang imong kinabuhi nining kalibutan. Maong sugod karon igsuon, sugod karon paharia ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ug salig sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Ayaw pagsalig kung unsa ka karon. Ayaw pagsalig kung unsay naa kanimo karon, kundi saligi si Lord sa tanang panahon o sa tanang higayon sa tibuok nimong kinabuhi. Si Lord ang paharia. Si Lord ang paharia sa imong kinabuhi igsuon. God bless sa tanan.